Ikaduha nga Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw, Abril 19, 2020. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug milahutay sila sa pagpaminaw sa pagtulun-an gikan sa mga apostoles. Ug milahutay sila sa pagpakig-ambitay uban kanila, sa pagpikas-pikas sa tinapay ug sa mga pag-ampo. Ug ang tanang tawo giabot sa kahadlok ug pinaagi sa mga apostoles na ngahimo ang daghang mga kahibulongan ug mga ilhanan. Ug nag-ipon ang tanang nanagpanuo ug ilang gipanag-usahan sa pag-ambit ang tanang mga butang. Ug gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug mga kabtangan ug ang halin ilang gibahin-bahin sa tanan, sumala sa kinahanglanon ni bisan kinsa. Ug sa adlaw-adlaw sila na nagpadayon sa paghiusa didto sa templo ug sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilang kabalayan, ug sa pagpangaon nga dinuyugan sa kasadya ug kayano sa kasing-kasing, nga nanagdaig sa Dios ug nahimut-an sa tanang tawo. Ug sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang mga ginaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Ang Diosnong kaayo ug paghigugma way sukod, mulungtad hangtod sa kahangturan. Singgit sa kalipay tibuok yuta, alagari siya nga malipayon, duol sa iyang atubangan uban sa awit sa kalipay. Ipahibalo nga siya da ang Ginoo, ang atong magbubuhat ug atong tag-iya. Kita ang iyang katawhan ug mga karnero sa iyang panon. Musulod kita sa iyang ganghaan nga mapasalamaton, uban sa mga singgit sa pagdaig. Angay siyang pasalamatan ug himayaon ang iyang ngalan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod sa iyang dakong kaluoy, kita iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom, pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay ug ngadto sa usa ka panulundon nga dili madunot, dili mabuling, dili malawos, ginatipigan didto sa langit alang kaninyo nga mga ginabantayan sa gahom sa Dios pinaagi sa pagtuo alang sa kaluwasan nga andam na aron igapadayag unya sa kinaulahiang panahon. Kini igakalipay ninyong dako bisan tuod nga karon inyong pag-antuson sa makadyot ang nagkalain-laing mga pagsulay aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labi pang bililhon kaysa bulawan nga gisulayan pinaagi kalayo bisan tuod kini madugta ra, mosangpot ngadto sa pagdaig ug paghimaya ug pagpasidungog kaninyo inig padayag na unya kang Hesukristo. Bisan tuod wala kamo makita kaniya, kamo nagahigugma kaniya, ug bisan pa nga karon dili kamo makakita kaniya, kamo nagasalig kaniya ug nagakalipay sa labihan gayud ni anang dili ikaasoyng kalipay ug puno sa himaya. Ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig, kamo managpakabaton sa kaluwasan sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan.
Sa diyang kilom-kilom na niadtong Domingguha, nagtigom sa usa ka balay ang mga tinun-an. Ug tungod sa ilang kahadlok sa kadagkuan sa mga Hudiyo, gitrangkahan nila ang mga pultahan sa balay nga ilang tigumanan. Miabot si Jesus og mitindog didto sa ilang taliwala. Miingon siya, "Ang kalinaw maanaa kaninyo." Pagkahuman niyag sulti niini, iyang gipakita kanila ang mga samad sa iyang mga kamot ug kilid. Ug nalipay gayud ang mga tinun-an sa diyang nakita nila ang Ginoo. Ug miingon pag-usab si Jesus kanila, "Ang kalinaw maanaa kaninyo. Ingon nga ang Amahan nagpadala kanako. Ako magapadala usab kaninyo." Gihuypan dayon niya sila og miingon, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo si bisan kinsa sa ilang mga sala, gipasaylo na sila sa Dios. Apan kung dili ninyo pasayloon, wala sila pasaylua sa Dios." Si Tomas nga gitawag nga Kaluha, nga usa-usab sa 12 ka mga apostoles, wala didto sa pag-abot ni Jesus. Busa, gisultian siya sa iyang kauban nga mga tinun-an nga nakita nila ang Ginoo. Apan miingon si Tomas kanila, "Gawas kung makita ko ang agi sa lansang sa iyang mga kamot, ug masulod ko ang akong tudlo sa iyang mga samad, ug masulod ko ang akong kamot sa samad sa iyang kilid, dili gayud ako motuo." Paglabay sa usa ka semana, nagtigom pag-usab ang mga tinun-an ni Jesus sa balay nga ilang tigumanan ug kaubanan nila si Tomas. Gitrangkahan nila ang mga pultahan sa balay, apan misulod na usab si Jesus ug mitindog didto sa ilang taliwala. Mingon siya kanila, "Ang kalinaw maanaa kaninyo." Dayon mingon siya kang Tomas, "Tomas, dali, tan-awa ang akong mga kamot, ug isulod ang imong tudlo sa akong mga samad. Isulod usab ang imong kamot sa samad sa akong kilid. Ayaw na pagduwa-duwa, tuo na hinuon." Mingon si Tomas kang Jesus, "Ginoo ko ug Dios ko." Mingon dayon si Jesus kaniya, "Mutuo ka na ba karon kay nakita mo na ako? Bulahan ang mga tawo nga nagatuo kanako bisan wala nila ako makita. Daghan pagayud nga mga milagro ang gipangbuhat ni Jesus, nga nasaksihan mismo sa iyang mga tinun-an, nga wala masulat niining libruwa. Apan ang mga naisulat dinhi gisulat aron motuo kamo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios. Ug kung motuo kamo kaniya, may kinabuhi kamo nga walay katapusan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.